Hello, good morning mga higala. Maing buntag sa tanan. Karon mamahaw na pudta. Mamahaw ta atuli ining pag-quarantine, community quarantine sa COVID-19. Na akong sudan paliya, nakapalit ko paliya dahil nagluto pug ko. Pataas nis ilong. Nya napug koy sunny side up egg. O ang pinaka the best mga higala, ang utan Bisaya be, kanang to be. Utan Bisaya mga higala kontra COVID. Nya do na tay appetizer nga daing with suka. Sige mga una ta mga higala ha. Nya utan nindot kay kuan. Hindot ka ining utan para sa utan lang akong namahaw lang kong utan no kay gabi wala man ko kakaog utan. Dapat gabi ni siya kaunon. Gabi ta ni siya kaunon din. Buntag na lang kay wala man kakaon gabi. Nya ang palaya very nutritious kini akong gikaon karon. Nutritious kini mga higala. Nya nagbutang ng tagdaing para appetizer. Okay? Hindi kaon ta. Saras ako kay nasabaw. Akong prinsesa, wahira siya. Akong itlog is ang palaya is itlog ra akong gisagol. No? Kasagaran mo jud itlog kay para mawala daw ang pait. Wa sad ba gyud pait akong palaya ron. Akong utan lawoy is okra ug sikwa. Then malunggay. Gusto ko mas daghan yung malunggay. Kaya ba na ba tanong unsay atong makuha sa malunggay? Kaon jud tag malunggay. Kung pwede kada adlaw. Munang wa ko kaon gahapon og malunggay. Kaon kog sayo karon kay lakaw ba karon. Ito ko nami serve sa simbahan. Daghan kani kung gibot nga malunggay. Utan lang sa gitaron ha kay para kuan sa itong lawas. Dali, mga utan ninyo. Tanin nyo ka. Udto na akong pamahaw da. Kaon utan na. Ha? Lingog sa utan. Di ka dungog ba?
Hantod mag-utan mga higala kay para iwas COVID. Nga, akong tubig di ay ano kahibo nga tasa akong sudlan kay tubig ni siya ingit niya butangan pa nako gamay nga inadlaw. No, inadlaw butangan ako gamay nga bugnaw. Utan-utan para sa kalusugan. So, healthy, very healthy ang ako ang kaon karon. Kanang uban diha nga dili mukha ng kamunggay no. Pag-practice na mo. Pag-practice na mo. Kay naaman gyud dili sukad sa una pa bisag idara na sila karon dili gyud sila mukha og kamunggay. Pag-practice jud mo. Makaya ra gyud primero, anam lang sabaw. Dayon damay nga kamunggay. Nya sagulan ninyo mga okra para dali maton, then hantod makaon na day na ninyo malamoy ra lagi na. Malamoy lagi na ninyo kadagayan. Mut ko isikwa. Nya lapot kayo mo okra. Nya paliya. Pataas ni sa ilong ang paliya. Ini mo kaon tag paliya kay para magaas ng ilong. Isag na ako sa syudad mga higala, karon na ako sa syudad. Usahay ato po ko sa bukid. Bisag na ako sa syudad, makakaon lang Japon ko
presko nga tanon nya presko kay akong kamunggay kay naraman des akong do ang akong silingan na kamunggay ako may makakuha adto mas akong teres makuha so ako'y maka-benefit sa iyang kamunggay. Pasalamat po ko sa kong silingan no. Dako kay nakong pasalamat ni Inday Charmaine ay kay nagid niya gitanong do sa ako then ari nako makuha. Nga nakong kaon ng higala ito na to akong kaon lupo na itong sabaw. Nga dinhi lang ko kutob. Okay, bye-bye. Bye-bye mga higala. Bye-bye. Hanggang sa sunod akong video. Kini ang maayong pagpamahaw sa inyong higala nga si Irene. Ate Irene Vlog. Daghan kinsaran. Bye.